Lain na may gipalit ni mama. Kasaman mo. Slice bread. Ano? At lagi labog. Sa pulo mo na. Helmitan ko man ang kay dakpon ko no. Dakpon mo, habay yung gibayad. Huwag piso. Padyo na sana. Habi kalibutan na daman nang. Huwag kakagasas mga pus nga. Manakap lagi. Murang po tada ni grinder hinuon. Nga tinuod. Ah, may tipog ko. Yung sa may... Guys, good afternoon. Karon day guys, adlang Lunes. Malapi ma. Ngani ko nakailis ko kay madtukog munisipyo kay ugma di ay deadline na day sa voters registration. Malapi ma. Mo kalipikar ko kay na ako na eleksyon sa barangay karong Oktubre. Aron pong makabutar ko karon di pud masayang hang boto. Hinja. Dugay ra po ko akabutar. Mga 12 years na siguro hindi ko butante. Manang karong ginamo kong tatay nga di ko na sayangan kay ugma ra ba ang last day of registration manang madto koron. Madyo galing kay ning tuwak gani ra man ta akong buntag ninja kay aron ka sa gaguan. Karon nga launa na ning hinahinay-guwan mo. Madto na ko labong hinahinay paguwan. Yan. Dani ra kay sa may pag-asa. Cornito ma. Cornito, uy Ginoo ko. Ma, mukong sampit mo. Di pwede cornito kay tingtog na. Mukong sampit mo. Lain laman, sa may lain, gawa sa cornito. Gusto ignog ma. Ignog, oh, grabis ko. Gusto ma. Ah, May sige. mukong sampit ma. Aray na ko, day. Mukong sampit ma. Oh, Dahil tatlo. oh, bye-bye. Sapore. Ay, magana. Pero, ikaw bumulta o barakpan mo. Bumulta sa sipyo. Aw, Sa pulong ikaw. minsan nas manang, me. Isa mo kong pa-helmetin. Hay, gusto ka makabayad kag 300? Nadi ay, helme, buti ko kamor ba na. Sa pulo mo na. Helmetan ko man ang kay dakpon ko no. Dakpon mo, habay yung gibayad. Huwag piso. Padyo na sana. Habi kalibutan na daman nang. Huwag kakagasas mga pus nga. Manakap lagi. Murang po tada ni grinder hinuon. Nga tinuod. Ah, may tipog ko. Yung sa may papalit. Sa kakilong sari. Sari. Gulay, bagulay. Sari-sari, nga gulay. Asa mo ko mapalit? Kinasunoy na. Isa malagi ni kagatos. Ang nga, ganyan sa pila. Napili ka sa kamukarot. Sari, isa ka kilo? Ako buti ka pagunta na li. Ha? Ang sari kaya pala magpangko, mag-impanada ko. Isa butika. Mag-impanada ko. Sari, isa ka kilo. Muna dyan li. Ha? Atong buti ka. Aw. Dasi manungpol ang driver. Hinaaman na uli. Sakay na ko no? Napo ko no. Napo. Na diri man ako pug di mag-helmet no. Diglay na lay ko no ugma, sayang pud mo butar ko kay arong kuan makabaws ko. Bitaw. Makabaws din na butaran. Joke. Nga guys, kita-kit sa laman nga to. Wadyo kay ning hinahiniguan, di ba kanimo bundak? Bundakan ta. A few moments later. Napit de ko dari guys kay magpaload ko sa among TV kay nautdan na. Dan haman na de ko pa-registered dya. Madto po ko rog salon kay magpagupit ko. Nag-haircut ko. Kay kuan, na-dry na. Bara na dyan. Ito. Diyan yung gitudlo ko nga din ko natapad sa bani. Isa nga, yan yung salon, ma'am. First time. Alren's Beauty Salon. Mama, dahil pinag-alala. Ano ba? Alren's Beauty Salon and Spa. First time na po na dahil lagi. Sa trabaho ko bilang kalihim
Kamana ko nagpa-register nila ko buwan salon kay Isa man sa Amsterdam. sa kumilik. Kay sayang ko dag ang pamasahe ba. Ana lamang putlong kam. Ana lamang gi kuan ang opportunity nga recognition. Dito na lamang ko pagupit. Madugalin po sa kumilik kay kuan, gamay ray nagpa-register. Gamay man ron. Nadali ra ko. Oh. December. October ko no. October? Ngayon ka lang umilik. Di na iba walo. Diyan. Sayang po kay irong makabawas ta. Ang butan. Ada nga kabutan din pa. Ay, butan timang ko sa unan. Diyan kay pila ka tuig nga di ka kabutar kay mawa man di ka Mawa suwa. na dyan. Lugar ay ka dito sa gawas. Wa man ko sa gawas. Kabutan. Sa nakalimutan. Dito man ko sa Manila na trabaho. Karon palagi ko ini ang galing nga salon. Lugar ang yun. Pinanay ka tuwid. Ako ra day way. Ako ra day kahino. Ay, pagila siyang giyo pwede rin. Oh. Nadaghan man to sila ito ni adto kan kay di ko kamao. Danas man. Dahil sila, luar din rin magpausog. Dahil sa'yo nga sukor. Kasama na ito. Sabahan ko ito kay tuwa-tuga makasakit din na ibaw ni yun. Taka. Tuwa-tuga makasakit. Dari tugang anak ang dadun, tugang anak ipa gupitan. Kaya ilang kuan datu day kuan day riban mga relax nga. Pero dapat tuganan na sila sa expert nga magupit. Kanan good. Uriban ko ano eh. Pero ito nga, ada buho, patri, rabati. Buha patri, ano buho, kamu tumawa. Ito na kaya mo tanin. Supo, biyahan sa agrogila kay Islaha. Yan ito na pagdalit niya mo magpapa. Pagkaroon niya na yung boycott. Wala ko katulad na ano sa tugtugdali. Kapag Lagi kalabiyag pamubo. Gusto na di pati na ikaw sawa kaya gusto na di pinakaman. Uy, ino. Ito ang mga pwede magbata nila. Nilaga. Meron po ko na nagbibutar di ay. Tama ka man. 의사 진료받으셨어요. 치료비 내셔야 합니다. 경찰 불러야죠. Yes, it is necessary to emphasize that abilities are important to navigate the successful patient. Sila dito sa una. Dito? Ada lang. Medyo ka nakatulog na sa luma.
Three hours later. Nauli na day ko. Hindi si Aliana. Loy ni kay. Yung request ni sa Cornito, o doon na kaliti. Kay, ang panahong bugnaw. Karang na yung request sa Cornito, wala kaliti. Dala day mong gasa day, oh. Lain na may gipalit ni Mama. Kaman mo. Slice bread. At lagi labog. Di ba ito rin para ni mo, day? Pagsuris mga guys ka. Sorry. Diyan ginabog sa slice bread. Kailan na ilita, magunin tubo, di magunin mo. Kaya di ba, ang di bang, alam na yun. Ay, dyan ginarabay mga guys. Day, nanang. Pagsuri ka, pagsuri. Ay, tagsadya kay ang ginagaway ko nito. Yung kahit mag-favorite ako doon. Isla ka na ako. Dara, mista ka. Wala man nagipalit ni Mama kay Mama tayo daghang mamiso. Kanira niya mga ka dani? Ano? Ano ko dahil? Halag. Iya! Kanin? Hintay ka? Mandi ay. Bakit balik ka sa kong nito? Ako na meron eh. Minuha ko na nilabog na sa slice bread ngayon dito. Na ito po. What na tujuan mo? Ay bawal rin na palaman. Makahiper. Mara na ka ni hangay ka na eh. Abisa rin ma. Hindi rin namin nagkamanda na. Kailangan naman kagkuha may dagang bata sa Mama. Ang pahit ko. Girl brown. Oh, bisa pa ni? Hala, nalaka naghangkuan. Yun sa bani. Nalaka na yun sa nalaka naman na. Pahit kung paano. Kapay, pwede inog mo. Wala giignog day. Ano sa mani? Sabon ni o toothpaste. Hala. Ali dia ay vitamins gay na. Corn coffee. Ni pa ko corn coffee na eh. Sa kapo ng corn coffee ha. Brown sugar. Lagi biplok ma. Ni pa ko sa mong biplo panagsa. Ay ba ko mo favorite. Ang pituho ni Indra ma. Yung mas buntag na kung kari sardinas. Toothpaste ng shampoo. Yung pahit ko utanon. Kaya wala lagi may mga utanon dari. Day, yatag rin na nairekaw. Day, yatag din na nairekaw. Corn coffee. Sa dyan ko nun yung corn coffee. Kuan ba ni? Okay ba ni? Wala pa. May tawag. Sa dyan na gina. Dito mo nalainin. Tawilas nila ni. Ang sawa ni. Sa alya na magugipulan na silang pagkaon. Palitan pag nga ni. Crackers man. Ano pa naman. Okay na ka niyan. Ang okay na ba ka? Hindi lagi pwede mag-cornito kung nito ron. Okay ra ma. Kay lisod dun kay Tintugnaw. Okay ra ma. Okay ra. Mura ka lang gipalit kay timbitay rong buwana. Mawagis pa pala yung tawag ni ma. Busy man no, mama di mag-ulay kag di mo tawag mo pa pare. Mag-ulay kag di mo tawag mo pa pare. Busy ron day pinag-drive ron. Gara na yung stress bread na yun. Nagtugod si nanay kay na may Nutella. Nagang buhok na eh, mubo na. Kay kuhan, kasog shampoo. Arong makatipid po.